Asa naman to si Jikoy, oy? Ganina ra ko dili nagulat ba? Kabalong ni sibat ra ko dito ah. Patay. Kaniyara na si Jinjin dia nagpaabot ba? Magpahumot sa kubi. Patay di ko an siya kasabaan di ko anirong gidugay kay ko. Tuod sa nako. Jin, ganiyara ka? Ganina ra jud, dugay kayo ka. Nanakit pa kong tiil diri ah. Pasensya jud kay Jin kay dugay kay ko gipalakaw ni mama ba? Gipahugas po og duha ka plangganang hugason. Ay sus, langayan jud kayo ka. Tara manglingkod sa ta, nanakit na ba ina kong tiil? Nya asa man ta? Diri oh, sundi ko. Yatis usa man ni diri nga kasagingan man ni. Say, mo reklamo pa jud ka. Diri ra ta kay aron dito masakpan ni kuya. Masakpan ka to, bunog jud ka. Lagi, dako ra ba kay to imong kuya? Pero kanus aday ko nimo ipaila-ila. Ay sus, sunod na oy. Basta makulatahan pa ka ato. Lah, mailam po ni babae oh. Suon, damulag ni. Skot, direct yung sa sagingan na bukbit. Pantura kag may kag bunga na yung sagingan. Gipiste man ni ay. Karon lang mo. Pinigidong manghod, pirti jong laga na. Pirti biyan patapula na. Pagbata, diritso bangon. Huwag yun hiposig daanan. Huwag yun nanginlo. Kitaan talang ka. Antara si mong kuya, bayana ka. Buisit, ano sa sagingan ba? Kapuya, nagipangita ng bataan. Asa naman yung tago-tago ng bayana. Uy, sakto. Kinasdamulag. Oy, pre. Nako, isulti si mong haron. Pre, siya, may playo ka, may pre. Buwag bakba ni Mayon. Sama yung sortis ko, ah. Grabe po ka. Bawa giday. Ang imong manghod, nakit anak ko. Na dito, nagdate-date sa kong sagingan. Bantog ra nagniwa kong sagingan. Kagipiste man di ay. Sure man jug ka na, pre. Ganiyar jug pinangita itong bayana. Sure kay ko, pre. 101% sure. Traw ba natin ka? Tara. Asaman. Pre na. Ay, pipi. Standing bitaw pul. Ito ko. Manghod yun din ako, bay. Sapa? Manghod. Karon na kang bayana ka. Usam niya tong relasyon nga dugay na kita ba? Tago-tago ng gyapon. Sige lang gud kay paabot lang gud. Si kuya. Unsay mong giyonghong dia ah? Ay wala ka na. Piyong sagod, kikisan pa ka. Sure ka? Sige. Piyong lang yun ha. Kay mo kiss na ko. Dugaya po kayo ana oy. Piyong pagtimos, oh. Sus, dugaya po kayo ano oy. Kiss na dayon. Traman niya, uy. Pwede na niyo ibukay mong mata. Tay, pre. Kaysan pag di mo manghod, pre, oh. May score pa gamay, oh. Mukis de ka, daro. Yati ni si Jinjing gilan pa jugo. Ipasumbag pa jugo sayang kuya.